Mayong adlaw mga kaigsuunan. Yan usab kita karon aron sa pagbuhat sa gimbuhaton sa Ginoo. Salamat dahil kaayo sa pag-subscribe sa akong YouTube channel o sa bisan kinsa nga wala pa naka-subscribe. Palihog ko makita na to Pastors Dalian's channel o niya na punta karon mantala sa pulo sa Ginoo. Kuyog mo na mo mga igsuon. Nauna. Simba mudah imbung di kematian.
isa. Sige. Dali dong ito. Tulog pa dong. Hi vlog, welcome to my guys. Mingapon. Ay, Kasakit, ma'am. sige na. Mingapon. Philip. Yes. Yes, naabot mo siya sa bahay. Mingapon. Hi. Say hi. Overlooking, yadang. Laki sa manang balay dia gitukod. Balay? Meron nilang din. Ay, toys. Toys things. Toys things. Mao ni siya ang akong devotion kaganinang buntag. Ako ang akong ipaabot sa inyo ha. Pinagi sa pulong sa Ginoo. Okay, nagayon sa dinhi sa Santiago kapitulo 3 bersikulo 14 hangtod sa 16 nagayon siya mga kaigsuonan. Apan kun diha sa inyong mga kasing-kasing aduna kamoy pait nga kasina o hinakog nga tinguha ayaw kamo paghambog o pamakat batok sa kamatuoran. 15. Dili kini mao ang kaalam nga nagikan sa kaytasan kun dili yutanon
tawhanon o yawanon. 16 kay diin gani ana ang kasina o ang hinakog nga tinguha ana usab ang kagubot ug ang tanang hilad nga buhat. May duko tong ulo mga Dalaygon ka ugad sa walay katapusan. Salamat Lord sa imong pagkamaya sa among kinabuhi. Salamat Ginoo nga kung sa diin dili maghingpit ang among pag-alagad apan salamat Lord kay naa ka sa among giliran, nakakanunay nagapahinumdum kanamo Ginoo pinagi sa imong pulong. Aron among mabuhat Lord ang angayan diha sa imong atubangan. Dalaygon ka, hinaot Lord nga ikaw makigsulti kanamo karon kun dunay butang sa among kinabuhi Ginoo nga dapat kaming pahinumduman. Pahinumdumi kami Ginoong Dios kay kun walay mo pahinumdum kanamo Lord, malimot kami kung unsay among ginabuhat. O wala na namo damha Lord nga ang among ginabuhat di ay dili na makapahimot na kanimo. Ikaw ang among amahan o kami ang imong mga anak. Tugutan namo Lord o i-allow namo amahan nga imo kami pahinumduman ang matang makahaponan. Kanimo ang tanan sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. So, salamat kaayo mga kaigsuonan. Mo ni nga tagatapok nato dili gina mawala ng word ng pagpasalamat. Ako notebook din nga amo ni ang akong siguro na nakabantay mga young people kanang makatulog dito ning nay magabi. Magsulat jud ko ana na ako'y sulat mga personal intimacy sa Ginoo pag-igsulti sa Ginoo. So karon mao ni ang gibasa na ko kanina ang mensahe ni Lord nga gipaabot sa kuha, mao usab ang akong i-share sa inyo ha. Para kung unsa ang akong nabati, ako usab nga ipabati sa inyo ha. Kung unsa ni Lord pag pahinumdum ko sa ako personal sa akong. Ang atong hisgutan karon mahitungod din siya sa pulong. Don't let it hinder God's work. Sa Bisaya, ayaw tuguti nga kini makababag sa buluhaton para sa Ginoo. Nay butang sa atong kinabuhi nga ginaatake na ta sa atong kaaway, unya wala ta kabantay nga wala nga ginaatake ta, nahinay-hinay na tao, unsay ngalan anang dula gani nga itong anaw na to kamot sa hawak dire, dinapod dire sa pikas. Akson ka ba? Tag of war. Unsay tawag kana? Tag of war. Unsay Bisaya anang tag of war? Bira-bira. Bira-bira. No, ana ba kanang dayon makita nimo diha kung kinsa ang kusgan. Moy daw. Padala ko niya ang katong mga minus o kusog. Buot pasabot pag once gani nakaatake na nato ang kaaway, unya kusgan kayo sa sitan, makapenetrate siya maayo, bisan pa kung saon nimo paghawid, dala jud ka, labi na ikaw ra isa daghan kay sila. So karon ang atong isgutan mo na siya nga mahitungod siya sa pulong jealousy. Kining munang mensahe ni Lord nga na, Lord, salamat. Siguro pila ka adlaw na nga akong pan nga kaigsunan. Pila ka adlaw sa duha. Tulo na ka adlaw mo na ang gi-reveal ni Lord sa kuha nga. Unsa ka na kayo ko sa akong gubalingon Lord. Nabay butang sa akong kinabuhi nga naay jealousy. Gibati ba nako ni ang kasina? Gibati ba nako ang dili maayo Ginoo? Salamat Lord. Dili ko maingon Lord nga hingpit ko, dili ko maingon nga wala na ko'y sala. Kung kining butang na Lord sa akong kinabuhi, naapa ko'y dapat i-erase. Salamat Lord sa pagpahinumdum nako. Di ba? So karon mo na siya ang ato ang bantayan, kay usay sa kinabuhi, bantayan nimo ni. Usay ang mga tao na achievement nakabot ang pikas, nahuman na siya sa iyang kurso, ikaw wala pa niya classmate ka sa una, nabati na sa kasulay ko na sa una, ida na ko nga minusa puguto ka na niya oy. Kaya ang among pinaka-bright sa una classmate nako. Libat. Pero magbasa siya o ikaw na niya. Ang akong ginabuhat mga kaigsuunan, kapag ko niya, mangupya ko. Tingala ko nga, nakaingon ko sa akong galingon, karon gina ko na-realize, nakaingon ko nga, dili ginato i-underestimate kung kinsa ang imong tao nga kinsa, unsa iyang kapansanan. Dili, wag nito naging babag sa iyang kapansanan. Kabalo mo, siya yun ang nagbalik-balik, taga-graduation na mo siya, ang nagbalik-balik sa first honor mga kaigsuunan. Tungod kay nga naman, dunay mga butang nga pwede yun ta siyang ibuli, pero wala naging babag sa iyang kapansanan, para maningkamot siya sa iyang kabistinan. Di ba na? Dili maging babag, dili babag ang kalisod, dili babag ang unsay na wala diha. Kung gusto ka, padayon. Bantay lang ang kini siya, dili makababag sa bulatan sa Ginoo. Karon mga kaigsuunan mo tong text na to or itong iskutan sa libro sa Santiago kapitulo 3, versikulo 14 hangtod sa 16. Ako'y pangutana din o gusto ko nga base na ay mga makatubag or experience na to sa kinabuhi. Ayaw mo kaulaw. You're free mga kaigsunan sa pag-share, sa pagsulti kung unsa yung nani. Naipangutana din is there any part of your life that jealousy
rule. So naabay parte sa atong kinabuhi nga kining ay lang ninyo isulti na karon naabay parte sa atong kinabuhi nga kining pulong kasina mo'y naghari sa matag usa kanato. Dili mahimong effective, dili mahimong epektibo ang buloton. Nakaingon ko sa akong galingon personally, Lord, salamat kay imo kung pahinumduman. Kay example karon, magkadugay ang imong pag-alagad sa Ginoo, dapat dili magkataas ang imong garbo, dapat magsige kag kaubos. Instead magsige kag pataas ang kalibutan, magsige po kag kaubos. Muna ang atong bantayan. Nya wala mo ni ang kinahanglan ko natong matun-an kining pulunga, iwa ta kabantay di ay ginag-study na ta sa kalinaw, nag-study na ta sa pagpasalamat, pero di ay gihapon masinahon gyapon ta. Kaibutan sa itong ginabuhi nga. Di gyapon ta makapahimuot sa Ginoo. Okay, kini sa mga kaigsuunan, na mga parte sa itong kinabuhi nga, kung kini siya ang nagmando sa matag usa kanato, lisod kaayo. Karon atong studyhan, kung unsa sinugdanan nganong musulot ni kalit kining kasina sa ato ang kaugalingon. Kanusa ni siya, kanusa ang panahona. Ang sunod mga kaigsuunan nga pangutana, unsay lisod nga atong i-control? Ang atong huna-huna, ang atong gibati. Ha? Asa may lisod na itong i-control? Sige, wala tayong problema. Ay, lisod na itong i-control din eh. Lisod na itong i-control. Ang ato bang gihuna-huna o ang atong gibati? Ang huna, kaya na wag kay gibati. Wag kayo na-una, wag kayo gibati. Di ba? No. Mo ni siya mga sa mahibawan na to karong taod-taod, kung unsa ni siya, di ba ka na mga pautan nato ng tubagon, unya tingbo na to ni sa tubag. So siguro na yung mga lisod alang ka nato nga asa man kaha ang lisod na akong i-control, ang ako bang huna-huna o ako bang gibati? Di man po ko pwede kabati kung wala na ako sa huna-huna. Dili man po na ako ni mabati kung wala po na ako siya huna-huna, o dili po na ako siya mahuna-hunaan kung wala ko gibati. Di ba? Atong klarohon karon basin ang imong gibati di na makapahimuot sa Ginoo. Di na makababag na sa bulaton sa Ginoo. Ngano man, dili tanan love is love nga gusto ni Lord. Basig love sa kalibutan ba? Sa tong love nga nadungog nato, love is fantastic, realistic, full of atik-atik, malas lang ang mabitik. No? Muna ang love sa kalibutan. So muna Dili ko mo sa uban. Ako personally sa kuha sa una, mauna full of atik-atik, malas ang mabitik. Wala may kining tao daw nga kining tao dili na kabalo mingon, talang man ka tao na. Muna akong tutok. Kung pwede pa lang mauyab, si bisan kinsa nga imong tutukan, hindi ka na uyab siguro no. Pero salamat ra, bisan kita kabalo mingon, ari mingon para nato. Okay, padayon ta. Joke ko basi naay sa inyong papaliha. Sige ka balong ingon ba? Wala siguro na minyo. Alabo mo na dungog kanay na minyo nga kanang lakiha o kanang bayhana, na minyo sila kalit nga wa sila nakauyab. Nabo mo na dungog kana nga example karon ang nagdiskarte Ka-relate sila rin. wala ka ko na to. Wala ka ko na to. Kana bitong example karon. Ang gibuhat sa usa kaning example anak ko, ay naputoy bigas nga. Ang mga ginikanan mo dito nagkasinabot. Diyan lang mga anak, wa pa nagkasinabot pero okay nang ginikanan. Dito na dayon. Napay situation sa kinabuhi mo na? Ulitan mo. Bago na tayo i-discuss po, naay pamutan na sunod. How jealousy start with a person's life? Sa usang pamagi daw nga ang pulong kasina magsugod sa kinabuhi sa usa ka tawo. Ila da ang sabot. Ha? So unsang pamagi nga magsugod ang kasina sa kinabuhi sa usa ka tawo? Hinungdan kung magsugod ka compare sa imong pagalingon sa ubang tao. Usahay pod favoritism. How many times subject ko ano? Subject ko ano? Favoritism ba? Lagot ko itong classmate ako sa una sa elementary. Kaya kugyan kayo mo tagbo sa maestra, magbit-bit tayo ba? Ma'am, ako bit-bit sa ba? Ma'am. Hinaalam ko pagka-graduation. Sige mo ito, kabalo ito kung masig ito siya pangupyan ako. Anong katungay na first? Huwag ko kadawat. Okay, nadawat mo dito ang kong mga third honor. Di na gimatunon ako mama. Kaya siya, ingon ko, Mang, second honor na medyo kuron. Sa di ko mo to, namakak na kuka. Kato naging third honor ta nadawat, naging third honor na namakak.
Wala na gisa niya ito noon. Siya, akong lulong ipato. Siya, ato dito pa. Diba si mamutbot ako na, maulawan ko. Last meter pa anak ko, maestra na diya. Okay, no? Kanang i-compare nimo ang imong kaugalingon ngadto sa uban. Labi na ang imong example karon. Parihara mo, level lang ang inyong panginabuhi, pero matingala kang mas dali siya ni progress. Mutana kasi mo galingon, ano man nga, kini sila, dali man kaayo, pero ako, hinay man kaayo. O magsugo na dahil, kung buhat nga, hindi pinasasakyanan, magbuhat ko dito na ng kapilya, ako na siya ni sige, lagi na pagpabulkit na, o sige na pagpabulkit, sakyanan, pagpabulkit ba na, maligin namin, dili pagpabulkit, magsige lagi na, uy, dito na, pag-abot tayo dito, rescue ni kagunaw, ay, nausa din na, why? Uy, nausa man nga, huwag ituyo man, dali butang. Nyarag na, may nanunglo ba? May ragon siya may tabo ato nagbutang ani. Uy, simba ko itaw. Ayaw ko pagsabi. Ayaw ko pagsabi. Hindi mo na maayo. Wali sa kabalo nga siya magipaigan reto, no? Naiya siya hindi mo na maayo. Muna ang usahay sa kinabuhi. Bantayan na to. Kaya usahay di ay naay kalit nimong na-improve ka sa kinabuhi, dali kang misaka sa imong kinabuhi. Di usahay di ay dili siya maayo sa panglantaw sa kinabuhi. Amen. Ay, uban na nagnegosyo, madali pa kayo nag-improve sa kinabuhi. Pero ay lang sunod niyo sa negosyo ha. Basta dali na kayo sila nag-improve. No? Dali na kayo ni saka ang ilahang panginabuhi. Tungod sa ilang negosyo, dili maayo. Huwag ko kabalo sa negosyo ha. Kasi naamo ay iluom lang diha. Iluom lang. Pero iluwa raw niya dapit kay makaupang man na di iluwa. Okay, minsan din sunod mga kaigsunan. When was the last time you get trapped by jealousy? Kano sa daw ang panahon, niagi mga panahon nga, nahimo kang na-trap or kung sa'y binisaya, kanang nalitag. Nalitag ka sa pulong kanang kasina. Kano sa ka nahimong, dili ka makaadto sa unahan. Example lang to karon, higtan ko ninyo og PC din o niya nakakonect diha, mudagan ko padulong dito bisan pag unsaon ako paningkamot og dagan kinay nakahigot din dili jud ko makaabot dito. Buot pasabot, dili ka makapahimuot, dili ka makaabot sa imong gusto nimong abuton sa kinabuhi kung dunay mga butang nga nagbabag sulod nimo. Usahay tungod sa kasina, pwede kang mapatay og tao. Tara mo diha. Si Cain ug si Abel, ipatay niya kasi napatay. Si Cain si Abel. Abel. Ipatay siya, napatay. Kain. Napriso siya, wala? Wala. Wala siya napriso? Uy, pulis. O, may pulis. Okay, Wala ha? po'y tanod. Tungod po, posible mga kasina, dili lang sa kanitong panahon. Posible ang kasina. Matod niyo sa may dili, may paghuna-huna. Kung pwede, mutudlo sa imong kabalingon sa pagputlo sa kinabuhi sa kanila. Muna siya. Niya, kanang gusto nimong makabot, pero dili nimo kaya. Ano bitaw pugson nimo? Napay mga butas na kinabuhi na. Bisan dili mo makaya pugson gyud. Naka situation na ni. Sa una, mas kusgan ko sa una kaysa karon. Lahirang ang kusog na ko sa una, nag-busy akong edad kay nag-alsa mi sa akong magulang anang buntong. Siguro kung buntong na sa mua kana dagong kawayan, tawag diri butong na dinhi. Butong. Amo buntong na dito, among gibuhat usa ka bulos na kawayan, upat ka bulos na kawayan amo nang gihigot sa akong magulang. Ako atulora, iya upat. Ini lagi pa. Kusgan na gid palabon na bag mga burit ba? Alsa na sa upat ka buok. Hindi makaya. Akong gibuhat kay naloy ko kay igsoon biya. Gitabangan ako sa duok. Bahan ako maglisod magid siya. Lisod gid siya. Nabundak ang kawayan. Pagkabundak iyang higot balik. Tulo nga isa kuan na lang ang pinigisa kay maglisod man ta. Tulo-tulo na mi. Ang akong gibuhat gitabangan pag ginako siya. Alsa sa tulo ka bulos. Higot na muna. Tinyo taas biya ng kawayan. Ipasan gid ang munang tulo ay iyang tulo niya. Wala sa naguna-una, ako nga nabiling kinsa may muduog na ko. Mao na nga word po duog kanang tabang pakarga niya ba. Siya layo na kay siya. Wala na una ako. Dapat unta siya may muduog na ko kaya ako manghod siya may magulang. Layo na gid siya. Ang akong diskarte nahi siya ang diskarte. Ako diskarte kay patong ako daan diri sa kahoy, gas kahoy. Dayon bulma ko baga. Guyod lagod. Plaster lang sa akong ubaga, pag mabalhin ako na sa akong ulo, sigurado na naabot na sa balay. Pero timailhan ako nga di gyud ako makaya, pag once muhunat ko nga ibalhin ako sa akong ulo nga di gyud ako makaya, kana ibutang man gyud ako na.
Naabot na diri sa akong ulo, ang nahitabo mga kaigsuunan, abot sa unahan, desisyon na po siya nga, kuhaan na po. Desisyon na po siya nga, kuhaan na po. Siya, dili na niya makaya ang iyang karga, ako kaya na ang taton ako. Pero ang nahitabo, kuhaan na mo. Hangtod na lang, uling mi sa balay na abot, nasukong ang mga apuhan, kaya ang mga kawain nagkakatag na sa dalan, kaya nangabilin. Ang ipadala na mo siya yan, ugusa, during that time. May sakit akong abaga. Lantar ako manghuga na naglakaw dito sa dalan. Gikuha na lang ako balik ang kawayan kay lisod makadaaw. Tungod sa kapalangga sa una, wag yun. Dili ka balo mo. Maglisod gini ka sa duha ka buklog di. Lubi ba? Kay grabe ka ron, pinangga kay na mo ni sa una. Muna karon, siya nang po'y magpasan para nako. Ha? Ano siya? Tang, muhatag butong. Tatang niya sampit ako sa una sa Mindanao. Buntag sa iyo, lugway baka, mga butong. Siya lagi nagminting mo katkat, pinangga na dyan ko niya. Wala siya kabalo nga, nindot kito yung ipuhan. Pero karon pasako na ako sa butong, di na daw siya musakap, kay bukat na daw yung lawas. Hapilot na tingali. Lisod na lingkuhan. Padayan ta, no, mga kaigsuunan. Sunod tinilingon siya, ngano ka nga ang kasi nalisod kayo i-control sa usa ka tao? Sige tayo. Tungod na sa datang Nauna. ni morning sunod sa iyang una-una na ang dautan mo nang siya ka kontrol. Ate. Okay? Sa uban? Ngano ka nga lisod i-control ning kasina? Kami yung na location diskarte mo. Lupig sa diskarte, pwede. Location diskarte mo. Pares lang tao. Nabuhat niya to niya. Siya wala siya kung nauna ito ba? Parang di siya kasi napato, magpatag yan. Magbuhat sa gihapon. Very good. Hindi, at true life story ni siya. Nakasulay mi sa una sa Mindanao. Nami katong sulti na nako ni na refrigerator mo ito. Siguro ito ako na kayo nandun siya. Gamay pa siya during the time na 2000. Oh, pa siya siguro. Ang nahitabo, among silingan, classmate ako to, mga sa kong graduan siguro to. Ang nahitabo kay, mura sila, dili nila kaya, kaya bagong mini-transfer sa mga lugar, dili nila kaya na, yung nato ng amo ang negosyo bagi. Pag inang pag-ibing wakwakon, grabe, wakwakon daw. Nami karinderya sa during that time. Ligyan ng migakay, kay wakwak lagi daw. Banter niyang gabi, wakwako naman. Nandito po dahil kitang isyo. Dahil dali man ni Saka ang panginabuhi na nami, director na ito'y, ang usa siguro ato gibilin lang sa kanabit. Kabantay mo ng mga San Miguel Pier mo siguro na. Naibilin sila sa tindahan ninyo. Niya, pula to pulang color niya. Na, silbi, muna to'y namirit daan, dahil ikuha bago akong mama, kay daghan man isulod. Yung silbi tulo na tanan, tingnan ito mo silingan nga dili mo. Kung kwintahon siguro niya, mas portahan pa man sila na mo. Nga naman, daghan kayo, sa kabalo nga, gibilin na to ang usa, gihatag ang usa. Wala na may nagbayad. Kabalo mo, kuha sila. Classmate man ako ng iyang anak. Dila na ko isulti ang pangalan, kaya basig makadungog siya. Classmate ako ng pangalan, doy pa ganin ni kayo sila sa una, kaya naning punishment na mo sa una, abot pa ko ani nga gipanisan to sila itong classmate nato nga isulod ang amigo ibutangan nila munggos ipahubo ni sila ipahubo sila tanan sa ilang inahan mo grade 3 na may anak gikuan gipaluhod sila diha unya gibulat sa inay tablin sa kalsada buotro sige pa muna si gigtiabaw unta to akong mga classmate wa ka buok gibutangan pag munggos kasi nakasulay na mo kasulay kriting sa kita na. Lord, dili amo ang batasan, Lord, ang masinakon. Muni ang batasan sa mong kaaway ng si Satan. And then, Satan wanted us, Lord, na ma-destroy ang among kinabuhi sa mong pag-alagad kanino Ginoo. And we will not allow, Lord, that Satan will win. O gamong hangiyon na namong pagkabuhaton, ikaw, Lord, ang among kusog. Ikaw ang among dalangpanan o kanimo misalig kami o among tuuhan nga kadaugan kuyog namo
Basta kanunay kang manalipod sa mga usa ka namin. Hindi mo lamang ang tanan, uban na akong pagpasalamat. O salamat, good Lord, sa mga servant nimo. Salamat sa tanang imong mga alagad na napadayon sa pagsangyaw sa imong mga pulong. Aron Ginoo mapakita kung kinsa ka unsa ang imong buhat sa among kalusugan. Hindi mo lamang ang tanan, imata kong nagapunon. Nalaygon ka, in Jesus' name. Amen. Maayong hapon. Mauli na yung mga kasawan. Salamat kayo sa inyong pagkuyog na mo. Sunod na po. Yan na yung mga sakyanan.